Ayo ha! Mal! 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 Istorya ni mo ba? Buntag pag-isa yung sa istorya na kapanilig sa gusto itong karan. Isa mo ba? Bagura si Kuan ba si... Eh! Si Kuan ba si Roberto? Ano? Bagurang matay. Eh, suna na po yung mga nakuan dito. Hantak-hantak. Hantak-hantak! Hantak ito dito karon. Wala kong ganaan, katungkuan. In between katong mga anak. Ay, dito ana naman in between. Tara naman sa mga gagmay kwarta. Dito ta sa hantak kay Dagdag ko ba? Dagko dito. Ako kay, uy! Mo kanya ato na tuon niya. Kung pwede pa lang naisabong ang namatyan ba, magpasabong ko. Gani. Wala sa kuan raman online raman daw na. Pero hantak ha. Dako na to patad ha. Maniguro Bakas ka sa kuwa, bakas ka kasi swerte kay ko. Natay mga kuan, mga hint ba? Sige, naulit ang kalit. O sinya-sinyas ta. Ana-ana. 5,000 dahil marduk na. Ako may mo anak mo, antog. Sure dyan na. Mari na bantay ka Ako man. magdala sa ano, antugan naman sa kung antugan. Ay. Ginaarkilahan man ako na yung mamatay. Ay, bantog di. Ay. Bantog di mong naw. Ha? Murag, Sada ko na mo. pare-pares hantakan po ba? Sinaw. Sinaw. Oh. Binugan Glass mo. skin. Muji ko dyan no. Ayo. Oh! Mahal ka na yung buntag. Buntag. Mas isip. Buntag. Buntis po lagi day ka. Katulong na yun. Katulong? Katulong na yun, diba? Ay pakakang kami. Buwa pa dyan. Ay, hindi po na yung bana. Ha? Hindi kayo yung bana. Sigla. Eh. Yan. Sabado daw. Ano magsad man ka? Sabado. Ano ba ka ng... Nakoy tuyo? Ito yun. Eh, gina. So, buntag pa kasi. May nakilak na kadara na. Ito man kasi. Nakabuntis lang sa po amal. Wala na po ni ano. Pinatulog po. Ay, kaya. Tulong na nakalalaki ni Pia ni Muron. Paangka naman ka perminti, eh. Grabe po na. Mas maguwangan na kayo po. Wala mo bugas sa balay karon magkaon na ni ang mga bata walay kaon si animal walay kaon buntis po baya ko. Pero mo lang tingag ano sa bugas kailangan mo. Nakoy bugas din eh. Wala po bugas man. Tapos ano? Wala po ni pangsudan lagi po bugas ug sudan mo ini kaon. Sige mi sugat sing balag. Salamat dito ag bagong Ako natin sa bahala di ta mo dawat. O ako ang bugas yan dilata. Oh, ano na? Ay nagilak. Uy, anak mo dyan ang problema sa life. malaki jud ni igo ra ka pa paanan ba? Paanapan. Ya kailangan kung dagan ang kwarta mo kung makapahiram ka sa kuag si 25 yan. 25. Ano po ang Kailangan lagi kinako magay ano panggasto lagi na kay ang ang kalinturan lagi si ani. Kahit yung kalinturan ini kay di compulsion. Buntis biya kuno mo kabulan din ako wala din ni pilhi. Sa una na ako ni pag-check up. Wala gina magkukuha ng PhilHealth dapat. Kamu magunaw-nahon magunan yung malaing butang. Dapat magwagay kag SSS PhilHealth. Dali man ko lang butit mo ito kaka extra kwarta tubuan lang din ako next week. Next week bayaran ko. Balag 1%. Oo, basta papahiram lang dito mo kay kailangan kita ko kwarta kasi ako nagi-convulsion na nanginit na jud ang lawas. wala man na lang Uy, ako. magbuot man. 2.5. Salamat kay man ha. 1 week. Kung ibalik lang ko ni Mami kay lagi sa awa ako doon dalog hospital karon ha. Itsura na ko. Tara wala sa hospital. Picture ha, send Tao jud ang extras ha. Dili gani lagi salamat. Sige, kung picture, John. Salamat kay Mami na kasi nakatabang sa pagka. Salamat kay. Sinapin niya. Ha? Salamat kay sa pagpautang. Ang bugas og sudan, balik ka lang niya. Oo, ipadala na lang dito ha. Lutuon na lang ng madaan. Kaluoy isin mo. Ako Mabitong di jud ko mag-anak-anak. ako dagan mo istorya ka ising pero pagkakita din ako sentimental karon. Nangyahok ba? Payat na kayo. Yahoo ang kanang murag ibin paangkanan lang jud. Pangit na kayo nung. Gani. Sa buong murag. Ano ko Ginabugbog yung tibana. Gani bro kulata pa minti boy kito Ano ino na to mga bunog na? Oh, wala po. Awa ang tiil, sobraan ka na binabunalan, binabunalan o binuga. Nahiwi na lang. Nahiwi na lang. Ako, di ko nag-anak-anak awaron hapsay pa kamuno. Gani. Sama ang tupay bro. Ang tupay. Dagang kami kwarta po nito maghantak ko ron. Napamok ko 3-5. Nya ha? Teka ha, magkita to yung gabi ha. Bahala city ha. La City na ito, 6:59 na ito dito. Ang maliit. Ang maliit May kayo. penalty. Multa. Hindi sa kumal. Sige. Few minutes later. Patay. Patay wala suganisa. Yan ba? Oy ka mga. Doon nakikikwarta man to eh. Paano ko? Hari ko. Patay. 100. 100. Sanggatos sa sanggatos. 100 lang sa 100. Patay mo. Patay pa rin ta ha. Kalaban mo to pa. Oh, sanggatos. Sanggatos na ha.
Patay, piso. Hari pa ka. Kuan. 20. Lagi kay kay 20. Lagi kay sa kalibo mother. 100 ako ah. Oh, Nakalagay sabay, niya, patay ta. Patay mo ha, patay mo, hari mo. Patay gnong ha, patay Pero gnong. dili ilubong si Roberto. Wala pa mi kabalo, nag next trip ata. Oh. Patay ha, patay. Patay. Oh, patay. Oh, patay patay. Wala pa tabla, wala pa di ay. Wala pa di ay. Tulong mo ang tugon. Tulong man. Wala tulong man ang tugon, duha ra man na. Sige pagbuot. Ay Mahigit man na rules. ay man itong program dali. Patay. Nakaluto na kag ano to panihapon? Oh, nakaluto na. Patay, patay ning tigmo, patay. Patay, patay. Hari. Oh, Patay isa, patay isa. Ako bi. Isa. Di ba kabalo mother? Tabla pa na. Asa makalakay ko kwarta niya. Dako makay kasing. Gino kadugay ba ni mahuban uy? Maipit mo tiyan ako bi. Bata pa estudyante pa man mo. Sunti pa niya na. Sunti. Animal. Gulitan tiyan, gulitan tiyan. Paano ba bata man anong Itang lubot. Patay. Gaog ta. Kato ani ba? Dito ba to ni? Ano na? 20 rin mong habay. 200 ako ah. 1K man. Awa, wali mo Imo gitaro. 20 ra. Ugo sa mga kabadir. Ano ni? Sige pa. Sanggatos Isa pa daw. Oh, 100 na lang mong libre dali ha. Oh, sugal. Ay! Wala ko. Di na ko unya na nakadaog Suga. ko. Mula ka ko. Yan na oy. Sama na. Wala pwede na. Anay, wala ka to. Santo man kay ka. Ayaw pagbuot. Kami kabay. Hawa dili pala bawal. Eh, jud mo pabala sa mga pangit. Awa. Uga mapangit ang beauty. Apil magud ano. Mapatay ang naw. 20 na. Mapatunda taga mapatay naw. Dakman ka di kabalo. Ikaw nag-invite mo. Sa ako ni Ron. Pero di lang ta. Pila may pildi nimo. 20 na lang ako nabili sa akong gatos. 1.5 na lang yun. Wala. Behay. Ako bi. O 20 o. Ang 20. Sige, labas ako. Babas ako. Isa man ako. Araman. Nandayin na sila dira kay nanunggal pa O nanunggal mata dari Sila ko nanunggal. lakaw 100 patay, 100. O nandito pa 100. Kusay ani. 100 patay. 100. Ayun sa. Isa na 100. Oh, 100. 100 ha. Abit ako sa ukol. Magyas sa ukol. Kalibo. Ikaw na dara. Kalibo. Mawala lang akong sa gatos ha. Sa gatos na. Panguras na yun eh. Wala giti pamugas ani ro. Balik pa mo. Klaro lang. Oh, hari. Piste. Oh, Napod. Hindi napod. Tabla. Tabla ra uy. So ako na ni. Tabla. Hoy, Sa taman ng utang napod ani ro. hoy. Wala na pili. Ako na ni. Okay, tinuog kisa may nagkantog-antog dira. Ari tag na pamalitag bukas unya naon sa may mo. Ha? Ikaw na naman niyo. Nasa man mo? Wala nagantog-antog ka. Wala. Sa mga mader. Wala. Pumunta na ni Ani. Naman si Ani. Pumunta na niya to kabalo na sa Ano iya. anak ka ng ospital ni mong anak, nagkailangan kwarta niya nga, gihantak ra nimo dire. Wala uy nagkuan lang ta. Dula-dula lang hospital. Kuan ka strong paano na hospital. Dula. Dula kami. Uy no hospital. Nangutang-utang ka sa kog kwarta, ihantak ra nimo dire. Ay nangutang dahil sa mi. Nangutang Pangutang nagtupay sa kwaron. Halak. ka? Nangutang kita ko niya, di ako nila bayaran. Bayar mo. Ambay ko mo sa ospital. Di pa utang naman ni muna, so wala kay labot kung saan ako napagamit. Siguro ba ipa-report mo sa mga pulis dira nagantak-hantak ko at barang dalang imbag dako. Utang dahil ka Utang di ka mader. Utang para isugan. Bagaan mo naong mo. bayaran man di ka, di ba na bagag na ang problema, di ka bayaran, di utangan di ka. Hilak-hilak pa ka sa balik, wa kay sudan mo bay bugas. Grabe. Oo, Ako ba dapat sa sudan mo hatay siya sa bukas? kaulo ka sumbong no. Wala ko nagsumbong ising. Kaya magsumbong ka bang video, di nang ginitik ko ninyo nga bakba. Naman siya ganyan sa mong likod. Ay wala ko dili kanina ha. Sumbongira kay kaha ikaw po ay kay pag-react diretso inutang naman na wala kay pagkaroon mo sa pagpagamit ako. Kung lima nimo nagpautang kasi Di ko utang teka kay naluoy ko. Oh, tapos Oh, ingani mo buhaton. ano magbuot ba ako naman ako. Dami ka dili mo hatak ano. Bundakon teka naong mo dara. Tarunga kung magpautang ka, magpautang ayo si dagang yaw-yaw. Bitaw tama din na mader. Bayaran man na. Ikaw tay masukot. Bayaran man ako hindi na bayaran mo. Ayoko na ang bata. Uy. Basta gabi na bayad yun sa inyo ah. Ang bata. Uy. Musik dia ang bata. Pasensya jud ko ani. Ayo ana ang panahon na unsa nas ising. Tabangan mo mama. Animal. Awan na ko na. Tabangin ko. Yo ana lagi mo tiya. Pamilya sugarol mo ha. Mga buntis mong ta. Ayo pagbuot. Diba nagpautang naman ka sa problema na nimo, di na problema namo. Na. Luot. Ayaw mo na. Sobra na mo ha. Ikaw na hilan yung bata. Maunsa yung bata. Unsa lagi ni ako unsa ninyo. Skandalosa ka mo dagan kita una nanaw. Tabangan mo mama animal. Hulat og bayaran ka ha, hulat og bayaran ka kay magbuot man ka, hulat og bayaran ka. Tama.
Ama di ulit tama diri Sige na bayaran ka ha. Wala kang pulis yung balay ha, wala kang pulis. Magkabaan man gyapon ka ha. Magpautang ka, magpautang dili kay yaw-yaw. Orange, murag jud ka. Murag tiniliso. Murag price gas gawas. Dali. Dili na di musing. Yantak ra. 1.5 pa nawa. What? 1.5 ang nawala. Dahil yung dito kasi mo inapautang. Ay, daghan na kay tao din. Chismis na. Okay na, matiyan na kasi. Wala na oy. Okay, kinahay okay. Napalusot ra ko kay nangutang pero bitaw kay. Madali agi mo. Nagdrama-drama ko sa ganina nga wala kay bugas. Gipahiram kog 2.5 sa buong buang. Ay, anak Ko dito siya. Napildi na po. Mura po to Sa sa jang jang regalo regala. na pildi ta ganiha oh. Nag-invite Di malas ka ay kasi sa tong invite nimo nga mura man to. Sana man to. Salto kay now. Maro ko kaila to niya noon. Ato ra mo to sa barangay. Mamalitan lang tag soft drinks tindahan. Oh, kayo.